Sa pagsugod karon sa General Comte Quarantine sa probinsya sa Sugbo, balik ng pipila ka mga bus depresaruan sa unang adlaw diha sa temporaryo South Bus Terminal sa siyudad sa Talisay. Nagmingaw pa. Adunay live update si Fem Marie Dumabo. Fem! Yes, Bob, kaganihang buntag, isugday na sa paggamit ang pribadong luna diha sa may South Coastal Road sa habig sa may barangay Tangke sa Dakbayan sa Talisay isip. Temporaryo nga bus terminal alang sa mga bus pasiruan nga gikan sa Bagatang Bahin sa probinsya sa Sugbo. Ningadlaw upat pa lang ka mga bus nga gikan sa lungsod sa Oslo bang miabot sa terminal. Ang ubang bus operator milukat pa og special permit sa LTFRB 7 og passes gikan sa Kapitulyo. 75 na ka mga special permit ang nahatag sa LTFRB 7 sukad niadtong Martes. Ang special permit ug passes pangitaon sa daing sud sa bus sa terminal. Siguro no sab nga nag-face mask o nagsulob og gloves ang bus driver o konduktor. Rekisito na usab nga ang matagba sa dunay sanitizer, disinfectant ug thermal gun. Matagbas kolektahan og usa ka gatos ka peso saron gamiton sa maintenance ug abang sa dapit. Unya ang location po diri dili kay pares terminal nga dako jud kayo. Pero it's doing good. Kay dili masad tanang buses ron pagpadaganon. You know, it was the governor who thought of the idea, and when she talked to me, when she called me right away, I saw the opportunity nga makatabang ta ba. So Ni sa kausabang pritihan sa bus sama na lang sa gikan sa Oslo nga kaniadto 180 pesos lang. Apan karon tag 212 pesos na. Katunga lang sa naandang mga pasahero sa matagbasang gitugutan nga makasakay. Apan matud sa konduktor ug bus driver nga minus pang pasahero karon. Atong gikan sa certificate og barangay nga makalabyog sila sa lain lugar aron dili sila mosabit nya kung kuning quarantine pass nga tagdiin sila mo ilay ipakita. Lisod pa kayo ma'am, kaya andalan stricto pa kayo tanan. Higpit pa kayo sa boundary sa Argao o sa Dalagit. Kinanglan unta kanang naalay shuttle from dire Talisay to Cebu nga makapadong sa kuan Cebu para naalang mo'y kasakyan. Mga traffic enforcer sab sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority ang nipasayon sa trapiko diha sa temporaryong terminal. Mao ni karon nag-dispatch mi daan og mga personnel nga maoy mo bantay dinhi sa terminal. Ang among bantayan is ang pagsud nila nga safe ang ilang pagsud, unya ang ilang paggawas dinhi sa terminal safe. Babong si hinungdan nga pahinumdum sa nagdumala sa maong temporaryong bus terminal ngadto sa mga pasahero nga gawas sa kumpleto sila sa mga requisitos kinahanglan nga ang matag kumpanya kanila mo provide og shuttle o sakyanan. Samtang nakita usab nga kinahanglan pang dugangan og mga portalets og hand washing area ang maong temporaryong bus terminal. Bob? Thank you so much, Fem Marie Dumabo sa imong live report.